my channel! So, it's my lunch. Ang akong kebeling gahapon, akong gipalit dito sa market. So, mao ni ang akong sudan karon kay ako ni siya gibutang sa fridge niya akong giinit. So, magkinamot ko karon. I miss the isda ha. This is isda. So, dili ko arte magkinamot ko para ma-feel na ko ang kaon jud. So, it's nice weather here today. Sunny, 21 degrees. So, unya, murampa ko unya. Muaura akong beauty unya. First, magbuhat sa ako atong smoothie. Nako nga detox katong green. Then, mugawas ko. Kay magpainit ko. Mangita ko og view. Parang akong ipakita sa inyo mga mamshis, mga friends, mga amiga nako nga wala pa kaanhi og Europe. Akong ipakita ang mga views diri kung unsa. Na sila tulay diri nga mag-abri. Wala gila sa Pilipinas, even Japan. Diri lang nako siya nakita ang ilang bridge mo open. So ang mga sakyanan diri mo stop diri kay agianan man ni amua. Makita gyud nako ma-traffic sila mataas. Ni ang bridge mo open kani mo agi nga boat. Ni ang boat pod magbayad pod na bawat agi. Na ay bawat oras nila nga time nga muagi mo nang managhan ang boat diri sa among kilid. Murabag sapa day. Yung ana pero social ilang sapa. Hastang limpyo ha. Wala na ko kakaon kay sige kong istorya ninyo. Day gimingaw jud kog isda day. Nya ingon pa si Eric kay kuan daw ni day iho. Nya di ba ako mukaong iho. Lagpot na lang ang sudan day. Ako ganahan jud ko kaayo ka na ganing mag-istorya ko ninyo ka inato. Tan-awa kong result sa akong bukton day mo ni sa green smoothie detox day sinaw day. Nya kung gusto po ka day no ang imong ilok maputi day tanawa gusto ka ing ana nga ilok day. Ing ana po ako mga singit day. Di ba gusto ka imo ing ana? So i-share na ko akong mga secrets sa inyo. Mo ni akong ginabuhat katong green smoothie detox. Hastang tinuura gyud kay na day nagi ako mga prutas na puno. Ako na pud siyang himuon day. Mga mamshis, ayaw gyud palupig sa mga edad ng mga bata oy dili na magpalupig oy. Ipakita na to nga sexy lang gyapon ta, in good shape, na maintain na to bisag daghan kay tag-anak. Kada adlaw galuto, galaba, gaunsa na na diha. Daghan kay buhaton sa nanay pero guwapa lang gihapon. Dili halata. Di ba? Ma'am, dili ko nagainom og soft drinks, tubig ra gyud ni day. Ako saging. Dili na ko magkaog saging dinato day oy. Kaya magtinidor pa ko, makuha pa ko tinidor dito, di na lang oy. Basta maulan to day. Ang secret sa kinabuhi ko day, minom tagdaghang tubig. Nya healthy, ang atong huna-huna, positive permente. Ayun na hunanaan ang mga kuan oy. Mga problema na na permente ng problema oy. Pero masolusyonan man na. Enjoy life lang gyud ta. Usahay kaming kapobrehon pud kasabot jud ko. Alam ko kung walang pera. Alam ko yan. Pero, huwag kang magproblema sa pera. Dahil, pwede mo ipasirok sa pera. Anak lang gud day, happy day. Kaya, maumagin ang kinabuhi na to. Na ay sadness, na ay happiness. Di ba? So, ato lang ta sa happiness day, hindi lang ta na magsadsad, kapoy, magsadsad, mangunot ko, anak ba, mag-wrinkles. Mahal ra bang bayad anang kuan, mahal kay collagen. Ganiha din buntag akong pikas akong collagen, akong gibutang diri in town sa ay dili collagen day ang vitamin E. Vitamin A. Vitamin E. Libog naman ko diri day. Uy, kay lahi man ilang A diri. Uy, kay pinahumok. Mauna siya akong pikas, akong giana sa naong, nindot yung ka ay day.
Kanang humo kay itong naong ba. Labaw pang nag-moisturizer. So, buhata po na ninyo. Nagainom po kung may rai. Sa Pilipinas, pero diri, vitamin E ka. Wala may rai, pero pareho ra sila 400 IU. Ay, mga mami. Ang kamingaw din, no? Ako lang gidala-dala, gimingaw jud ko sa Pilipinas kayo. There's no place like home. Diba? Like na. I hope dili mo magsawa na naghan akong subscriber. Uy, nikalit lagi sa kadaghan ay. Nindot kayo kay ilang mga comments sa kuha. Ganahan kay ko ba? Okay mga friends, nahurot ang akong kanon. Human, inuman daig tubig, nasa garapon. Bosog. Solbad. Okay guys, thank you for watching. Don't forget to like and subscribe my channel. Gusto lang nako mo lingawon dyan. Makatawa, may smile, kanang happy. Kay kabalo ko ang uban, naa sa laing lugar, nagtrabaho niya, walay laing lingaw, magtanaw na lang YouTube. So, gusto na ko malingaw. Daghang kay kong friend ha, nagtrabaho sa Middle East. Nya, mingaw daw sila. So, magbuhat na lang kung makalipay ninyo. Okay, God bless you all. Be happy everyone. Bye.